Gabasot ka. Oh. Dali na. Sakitan mo na. Ipakita niyo. Hindi. I like you naughty. Copyright. Yuda. Hindi mo? Yung kantawan ka. Ay, copyright. Daghan mag-agi. Pag-ahadeng ko, on may naido, magkakasakit. Uy, murag nindot na. Masangit naman. Itab mo eh. Wala kuwan. Magkina eh. Hindi na natin kita lang. Lisod na. Ito naman. Mga na yung magtrabaho ko. Kani. Bright na ni. Pilit. Nahnipid na. Huwag mong gudit ka ba sa ganyan? Ha? Baga din din.
Ano ko yan, ha? Akong buot din na. God, this baby. Waktu udah kecil. Di na kadot. Di lagi kadot. Kato. Kung naghampan ito. Exciting. Bukan. Jangan bisa. Dah, arah dena. Adig ni Prene. Kalau bagus. Di ba mo nakuha kung di ako. Basta magkano na. Makaka siguro nagatusugo dito pagkakas mo. Kuha na, nani. Kuha na, nakabuo na doon ako. Kuha Ya, dalawa. Di, nak, di. Dalawa. Buntingan. Huwag ka dyan ko sa o ka ng kuano. Si Charon nga, giyak-ak. Sa panakahin na sa dari kay maraban na ikon. Kari may gunting nga. Sa panak sa pa. Nina na na. Yeah. Salamat sa Diyos. Wala na yan. Ano po nga? Sakit pa? Bitay? Kuha na din. Suspect. Inga na man magkuhan na kanang may mag-surgery bitaw sa naong. Sa inga na. Ritoki. Na. Ina din na. Naong surgery? Kinana. Lord God, ni Ani hat na nga magkuha. Hindi kasi. Nakuhan sila. Umod, Jem? Bako.